32 anyos nga babaeng manindahay sa carbon market gipusil sa wa pa mailhing sospek pasado alas 3 kaganihang kadlawon sa may Gullas Street sa dakbayan sa Sugbo. Matud ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay ang tigpamaba sa Cebu City Police nasuta sa investigasyon nga ang biktima nagduwa og scatter usa ka mobile gambling daplin sa dalan dihang gipusil. Matud pa, duha ka mga nagmotorsiklo nga mga lalaki ang mihunong siyang atubangan ug usa ka nila mipusil sa biktima. Dayon sibat sa dapit. Tulo ka anggulo ang gisubay sa kapulisan nga motibo sa krimen. Usa niini ang pagka-market vendor, kalambigitan sa sugal o bakaha illegal nga drogas. Gisubay usab karon sa kapulisan ang mga kuha sa CCTV footage sa dapit aron pag-ila sa mga sospek ug pagsikop kanila. Gida ang biktima sa tambalanan o kasamtangan karong nagpaalib. Nagkondak o backtracking ng ato ang mga investigador. So hopefully, with all the circumstantial evidence we can piece together, ato ang ma-identify kung kinsa gyud assailants ani nga victim.